Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, pangumustahon ta ang power situation din sa Sugbo o Central Visayas karong panahon sa pandemya. Ingon man ang preparasyon unya sa Department of Energy na ining demand na labi na ni mga online classes. So, kung panginahanglanon sa kuryente, mga kapuso, gikan sa Department of Energy 7, mahinabi nato ang hepe sa ilang Energy Industry Management Division, Engineer Jose Rey Maleza. Good morning, Engineer. Good morning, Nico, and good morning to all listeners this morning. Thank you so much for joining us this morning, Engineer. Kumusta atong power situation din sa Sugbo, Central Visayas karong panahon sa pandemya, Engineer? Ever since nag-quarantine ta, dako kayong atuhang NIT reserve all over the Visayas, it's because nga nag-reduce ang atuhang demand. Even up to now, doon na tayo around mga 500 megawatts nga surplus during peak hours, even though nga doon na tayo PMS o saka unit ng planta. So meaning to say nga even though na atay emergency shutdown of one large unit, we still can pop up for the whole Visayas. Mm-hmm. So buot pasabot, Engineer, menos ang chance nga magka brown out rong panahon na? Kung para sa kuryente, minus. Ang problem ra nato ron, which nga we are monitoring, mauning atuhang weather condition, no? Nga natin mga thunderstorms, which nga usahay mag-affect sa atuhang distribution and transmission sa power. Ang rason ani, Engineer, tungod kay gamay ra sab ang nag-operate karon nga mga industries mo ban hinungdan gamay ra. Mauna nga muhang observation, no, ilabi na ang even mga malls, no, reduce ang ilang operation, and then there are some factories nga reduce po ng operation. So gamay ra kayo even though nga nagdako-dako ang atuang konsumo sa household, pero it cannot still equalize before nga natin mga commercial and industrial nga dagko ang usage. How about katong mga isla, Engineer? The same thing sa mga isla nato, the same thing ang scenario. Gamay po ng demand during the pandemic. Except of course katong mga isla nga lately nga nag-start na ang ilang nga mga economic activities. It's because nga before limited ra gyud ang ilang supply of power. Naghisgot man gyud supply sa or panginahanglan sa kuryente, Engineer. Karong panahon na new normal, labi na nga magbukas sa pud ang klase, siguro sa ubang mga private schools nagsugod na, so ang demand sa kuryente sa mga panimay, Engineer, kaya ra nato ni sufficient ra ang atong supply. Sufficient ang atong supply, but we issued directives sa tanan natong mga distribution utilities to maintain stable supply, no. Ang problema nato ron, before man good ang atuhang gi-emphasize or gi-prioritize nga area, gamay ra kay nara sa mga schools and mga institutions, learning institutions sa karon all over na gyud kay na naman sa mga household ang atong mga estudyante. So slight ra nga interruption sa power even do sa usara ka kalye, daghan na maapektuhan ng estudyante. Para po ni nga, of course, dili gyud ma-interrupt ang learning sa itong mga kabataan, Engineer. Yeah. Lisod kayo kung gamay-gamay ra nga even few minutes ra nga ma-interrupt, maglisod na sila catch up usab sa ilang pagkun online. Pero may higayon ba gyud, Engineer, nga di gyud kalikayan magka-fluctuate or maano gyud, magka-trip off gyud? Na ay mga instances, no, as I mentioned nga kanang during mga thunderstorms nga natay mga power interruptions in some areas, no, but ang ato mga distribution utility is always ready nga aron nga maka-resume this sa gilayon ang power supply. All right, anita sa kwan, Engineer, kumusta inyong monitoring sa supply, presyo supply sa atong krudo, sab, Engineer, gasolina? Sa karon, we have not yet nagbalik, wala kabalik pa sa before pandemic nga price sa petroleum product. It's also the same, no, ang atong kwan is because of the demand, gamay pang demand. But if you notice, slowly, almost every week na gasaka ang atong presyo sa mga finished products like gasoline. So hinahinay gabalik, it's because nga there are some areas in other countries nga nibalik na po ng ilang demand. Katong panahon na, labi na pagsugod sa ECQ,
last March, Engineer Suning, dip gito ang presyo ato sa petroleum products. Ni dip ang presyo, it's tungod nga ni sudden decrease ang demand and then dako ang supply. Mm-hmm. No? So that's the reason why nga dunay reduction of production po ang other nga oil producing countries. Pero naga-feedback mo po din sila, Engineer, no? Every time nga mag-increase ni sila ang atong mga companies. Yeah. Oh. Mm-hmm. They also trying to project, no, ang demand so that nga maka-adjust po sa ila mga stocks. Oh. Karon dito, ang importante mong karon, gadilita mahutdan sa supply. Uh-huh. Stable na itong supply of fuels and then power. Uh-huh. All right, just to cap this off, Engineer, mensahe lang nimo, gusto mo ipaabot sa publiko, taliwa ni mga issues sa atong mga petroleum products of course sa supply sa kuryente, unsay gusto nimong ipaambit? Currently, no, we are trying to our best and even ang atong mga stakeholders sa power industry and then the on the downstream oil industry aron to maintain and then to provide stable supply of fuel and then electricity. But of course, dili na tumalikayan nga there are instances nga natay interruption sa power, no? Ang hayo ra namo nga sa atong mga households nga if they notice nga dunay interruption, immediately notify nila ang ilang distribution utility so that nga ma-address gilayon ang power interruption in particular area. All right, we'd like to thank you for your time this morning, EIMD Chief sa Department of Energy Visayas, Engineer Jose Rey Maleza. Thank you, Engineer. Thank you po, Nico, and good morning. Thank you, good morning.